Okay guys, for today's video ba, kabantay ko ba sa kanang mga post ron ba? Sige man sila mga post-post o mga kuani kanang basket-basket nila ba? Basket-basket ba? Pero mga bati kay mga ano bang naslo yun? Ano mga pangalan ba? Ilang apelyido, mga common na mga gud. Mo na siya mga basic ba? Wa pa na sila mga upgrade. Nakitudlo niyo dol para kanang kuan ba? Kanang angat mo sa uban ba? Ay naman si butang-butang ano sa name sa kapilido niyo mga sikat na lagi mga kapilido sikat ang sinyo ha. Pero ang mga gipangita karon dol kay mga unique man nga mga kondol. Mga pangandir ba loyo ba? Di ba? Sa una kay ang ibutang diri kay paano pababag karon gipaubos sa dila ila na sing gi sana gi horizontal ba na? Horizontal na no? Ang uso karon no? Sa una vertical ba to? Nakitudlo ni dol para pili lang kani. Ang imong pangalan sa imong loyo ba? Depende sa edad ha, depende sa edad. Kung ikaw, mura na kagpapatanawon, ang imong ibutang ka rin sa imong loyo, imbis nga apelyido, imong ibutang akong papa. Pak! Inikitsa na dol, inikitsa na mo dol. Inikiyos announcer, akong papa! For two! Kaya sa iya din ang papa. Di ko na nimo anak na nag-announce ko. Akong papa! For two! Akong papa, bling! Kaya sana naman niya. Fade away, akong papa, fade away. Paul, akong papa. Nga, pwede sa kaukuan, pwede sa ganito sa uncle, sa akong uncle. Pwede, pili ka na. Akong papa or akong uncle. Dribbling mo pa. Uncle, akong uncle, dribbling. Sure, di mo minawin. Akong uncle niya. Man, asikat ka na. Ikaw rin nagbutang-butang. Akong papa or akong uncle, pili ka na. Nya, kung arekas mga kuan unsa ba midget ba no or mini ba no junior arekas mga junior nga kanang kuan bracket ang imoy pangalan dia akong kuya yasam sus kuya kay atay pangalan akong kuya bisag mo kay ila kuya yang tawag nimo akong kuya dribbling akong kuya for three wala shot atal ano nana na siya dul ay nga pug nang buta nga matido ko mo nga dul nya napagi ko andol napagi mas ngingig na dul nga mga pangandol ang ngilngig ba jud dul ay mga pangalan nga di ba akong uyab sa ano dul puno na ako no bi puno na ha wait sa ka pak nya moingon dito nga nang sir akong uyab for three na shot sa di mo kain inana na sa dul oh itsa ni mo kuan itsa ni mo og muli up ka bisag unsa imong buhaton na foul ka akong uyab na foul tak kaya to nya laki ang announcer nya laki ka bro mo buhok nga dol napagi usa dol kini mi cute kay dol kini mi pinaka cute ang imong ibutan si Muluyo kana mo akong uyab no ang imong ibutang akong baby sus wa pa gani ka kay itsa dol mo pag pagsud mo dol ba mo pag pagsud mo mas duwa ba kuan begini kana unsa na ba leban si no asa abili kana constitution ba inisap pa lang gani mo igsud pa lang gani akong baby substitution number ko antiyata ngilngig na kay kanadul sikat na kay kanadul akong baby asawa pa gani so pa kada kabulas ko kada kagbula bisag unsa pa nimo kabanga dol bisag di pa kakaigo sa net dol nga gitsa dol susikat kasi niyo inikauman pa gyud inikauman bis duwa dol ikaw dinay ulan huy akong baby ay mo pa doon akong baby kaya akong baby nya guwang kay naong di madadol uy di madaan na sa ay naputang buta pilido dol komo na kinadol ayan na undangan na ninyo kanang hilig basket nya magsige pagbutang-buta ka pilido daghan na nakaila nimo uy ayo na kan na mga anadol mo ni mga bag puro dol ha